Asa na ba ni sa Arnold, uy? Ganina naman ko nagpaabot diri sa mall. Upang mangyapon maabot. Ay, salamat ka na nawag na gitawan. Hello? Asa naman yung taon ka, uy? Hello, Lynn. Sorry kayo. Naku, importante nga ginakaw. Kung nagdali ko, mga nga ko magkapahibaw na yan mo. Unya, unsa man? Wari pa ka, dili na. Murag, dili na kaya. Sorry kayo. Mao ba? Kamayo ba ni mo sa? Ikaw may nangagdaog laag sa mall kay gusto kang malingaw kay broken-hearted ka? Unya karon ikaw may mangindyan ako. Sorry na, good. Atay kisa kong chance karon. Hindi na ko'y good news ni mo. Nagtuon ka sa inyo. Hindi ka weekend, okay? Bala ka. Day, relax lang sa. Walang init ra kay kag-o. Makalagot manggod. Magpauban na lang gani siya kay nasakitan siya sa babae nga iyang nagustuhan. Unya karon indyanon ko niya. Sa kadagan og tawo nga iyang indyanon ako pa gyud. Nga maurong tay naa-permis panahon nga magmaoy siya. Day, Magpakabuang magud siya ng bayhan na good. Elaine, girl. Klaro na kaayo ka. Wala man kag nagsalos. Unsa? Unsa na orasa? Pero pagyapon ko itog. Ay. Nakasamok sa gyud sa kong una ang gisulti sa kong amika da. Ano man dituod no nga? Ingon ato man akong reaksyon. Nangigikit ka ako. Kung mao, sa ato pa, nakagusto na di ko ni Arnold. Bahala eh. Kapoy siguro ang hunaan niya. Ipiyong na lang ginin akong maayo akong mga mata. Sorry na ba? Okay ra lagi. Okay ra ko no. Nga, mugot kay naong. Okay na. Saman, okay na? Okay na ka? Plastic ayo. Be happy for me na lang, be? Please? Kaya nga no? Kay kami na ni Sarah. Unsa? Oh, abi ba na kong nasi uyab? Huwag mo hinungdan nga nagmaoy ka, di ba? Oo. Pero buwag naman sila. Huwag yan akong gisugot dayon. Ha? Uy, kuya wagod. Ana day na? Bago pang buwag sugot dayon sa lain? Sure kang love ng iya diha nimo? Uy, Ellen, please. Suportahin na lang taon ko, good? Arnold, nahibaw man gyud kang suportado ti ka sa tanang butang. Pero kung masakitan ra ka anak niya, o bahala ka. Basta kay gisultihan na ti ka. Ug wa ko'y pagkuwang nimo. Ellen. Ang kunan man ako sa kagalingon o dili. Pero, klaro na kaayo para na ako ang tinuod akong gibati. Na-in love na gid ko ni Arnold. Kasakit sa tugan. Tagay ta. Ngano good? Sakit na. Sakit lagi kayo. Ngano man? Pila ka buwan na nila kung ako na nagiluom. Pero gibuag ako ni Sarah. Sila pa nagyapon sa iyong uyab. Mauuan ako makagwanta sa kasakit. Ug ako sa gibuagan. Bawa na lagi na akong giingon nimo. Gahi mo kay kag-o. Nga na magsige magkagukod anang babae nga way gusto nimo. Hangtod ka no sa amang ka magpakabuang. Ha, Arnold? Recorded by X Thunder Gaming. Basta, naalang ka.
Ayaw ko biya iha. Kanus amang ko ni biya ni mo. Dili na mahitabo, Arnold. Bisagod sa'y mahitabo, naaragyo ko sa imong kiliran. Tilan, mao ding hayag na kay ng naong mo kay buwag na day si Arnold ug ang iyang uyab. Ha? Ay sus, pagurya-gurya pagyud ka. Nakailan ako nimo. Og nakabasa na ko sa imong mga lihok. Pa, Basta nga ako lang naka. Ayaw og pasag di imong kaugalingon nga madrain na lang ka kay imo nang gihatag niya ang tanan. Pagbilin sad sa imong kaugalingon, anak. o pa. Naibaw sa ko nga amigo rami. Diha ra kutob. Ilin, thank you ha. Tungod di mo, malipayon na kay ko karon. Sa panahon nga magkinalan ko ka istorya, kauban, ikaw ang naapirmi. Basig nalimot ka nga ni saad ko nimo nga dili ti kabiyaan. Wala nga dako kay kong pasalamat nimo. Wa ko mahibaw. Unsa akong bahaton? Kung mawa ka. Arnold, Ay. Bugo agin ako eh. Bugo kay ko nga wag gyud ko maka-realize ini. Nga sige ko gukod sa babae nga way gusto nako. Ug wa ko magtan-aw nimo nga narakanunay para nako. Pero ang pangutana, nakagusto ka ba sa baka nako, Ilin? dili pa ba day klaro, Arnold? Oh. Nakagusto sa ko nimo. Kumaw ka na. Pwede ba tikang mahimong girlfriend? Seryoso? Oh, Wilin. Seryoso ko nimo. Sige. Yes! Wow! Good for you! Thank you. Unta magmalipayon mo, day. Morgan, I wish na ko for you. Pure happiness ra gyud. Paspasa sa dagan sa adlaw, no? Anniversary naman din nato next week. Next week na di? Oh. Ayaw kong ina nga nalimot ka. Sus, kamera ka ng butanga ay para akong timanan. By the way, mo sayo ko og uli niya. Dongan tag dinner? Uy, hala. Di ba ko pwede makakuha nimo kay manglakaw mi sa akong pamilya? Wa pa kay plano nga ipaila-ila ko nimo sa imong ginikanan. Di naman, nangita pa kong timing. Pero ayaw lang sa ko pressure ha. Bahin ana. Ko alam, puno-puno lang na sa unahon. Sige. Dili gid ako makontak si Arnold. Wa na gyud ko makasabot ani. Kami natuod ni Arnold pero cold kayo siya nako. Wa na ko makasabot kuno si angay na kong batiun. Basig wa pa na siya makamove on siyang ex. Ha? Basi na-overwhelmed lang siya sa imo presence. Pero wa gid siya ma-in love nimo. Og naka-realize siya ana mao wa siya gana nimo. Day, Ako pa nimo no, storyahi siya. Aron matubag na imong mga pangutana. Ha? Unsa gyud ang pangutana nimo, Ilin? sultihi ko tinuod, Arnold. In love pa ba ka sa imong ex?
Maungingon ini imong trataran ako. Kaysa tinuod lang. Gikapoy na sa baya ko. Gihatag na ko tanang pagsabot diha nimo. Gihatag na ko ang tanan nimo pero karon nahutdan ako, Arnold. Nasayop ka. Wala ko'y gusto sa kong ex. Nahadlok lang ko nga muhatag sa tanan. Unya, igor ako masakitan. Sorry, Elaine. Di mahal pagit ko nimo. Oh, mahal gid ka. Mahal gid ka. Pero nahadlok ko. Mitalaw ko. O gikapoy na sad ko. Oh, Undago din na to, Arnold. Elaine, ayoko ng buhata. Please. Di na ko kaya nga mawa ka. Unta giampingan ko nimo. Unta maski palabaw nimo imong pagmahal na ako kaysa sa imong talaw. Sorry, Arnold. Pero panahon na sad nga ako na sa kaugalingon ako una-unaon. Elaine. Bisag mahal pa kayo na to ang tao. Pero kung mahutda na kita, mo surrender na giday ta. Nidaog gyud ang akong utok kumpara sa akong kasing-kasing. Maong firm na gid akong desisyon nga mobiya niya. Dingi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.